So karon dunay ni pasakag kaso batok ni Ralph Ricto og ni Ledesma mga sukindig paminaw kay sila man at siya may president ha niadtong panahon na siya may president sa PhilHealth o siya may CEO chief executive sa PhilHealth karon ang ombudsman ang maong kaso ang maong reklamo bato kanila gibasura apil man tingali Ramon Lia ani nga Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad usab karon kay mopatuman na og heightened security measures o preventive safety protocols ang Senado nunot sa nakuha nga impormasyon nga matod pa adunay hulga sa seguridad karon diha sa Senado. Straight to the point. Ilahang gipahugtan kasamang Nestor ang seguridad Senado kay matod pa nga aduna kunoy hulga nga nadawat ang direktor sa NBI nga adunay hulga seguridad diha sa Senado. Unsa mang hulga kaha moto ningon sa Senador Alan Peter Cayetano unsa mang hulga unsa man nga mga ebidensya kinsa man ginakadawat ani ipakita ninyo ipahibalo diri namo kay kami nga mga mga sukindig paminaw membro sa Senado wa mami makadawat wa mi maka kanana kahibalo unsa nang naang inyong nadawat di nga hulga unsa man na nga hulga ang inyong nadawat masig kwan ilahan na karon nga ilahang stricto kayo na mupatuman sila og stricto nga protocol diha mga sukindig paminaw Senado ayay nga unsa ka ni tinuod yo kang naihulga or tinuod yo kang naihulga or dili nila pasudlon basta mo pa duna na poy laing hearing ipatawag sa Blue Ribbon Committee nga kay Tano Black unsa man nga security measures unsa man nga mga kanang naang mga ilang nga security kasamang Nestor ila untang isulti noon mingon tang ayo kay kanang confidential man na yan na pero mo na nga stricto kuno kayo ang pag kuan ro Senado unsa man aron nga dili diha makabalik ang mga Marines ang mga Marines nga gipatawag sa kanang naang komitiba sa Blue Ribbon Committee kay Tano Black o baka Senador Bato de la Rosa pananglitan og maka dunay voting nga mahitabo diha mga sukin tigpaminaw Senado basig mo kalit og tunga si Senador Bato de la Rosa apil ba nilang ilang istriktohon dili nila pasudlon kay sa gawas dakpo na nila ato ni hatag pagtagad karon diri sa tuang nga pagkulo kabildo kay unsa man nga threats kasamang Nestor ilang nadawat pananglitan kun dunay hulga nga nadawat ang kanang naang nga Senado ingon Senador Alan Peter Cayetano wa man mi kanang naang nga wa man mi ma-inform nakahibalo na lang mi nga ningon ang NBI atol sa hearing sa Blue Ribbon Committee sa Gatchalian Black kay duha naman kabuk ning Senado duha naman kabuk ning Senado ron matod pa ni Cayetano ang usa Senate of the Philippines unya ang usa kay Senate of the Malacanang ato ni hatagag pagdagada kay sunod semana posible nga aduna na po'y hearing kasamang Nestor sa Blue Ribbon Committee kay Tano Black so unsa man nga kanang naang seguridad kani nga seguridad alang banesa kay matod pa mag-work from home na lang mo ato pa mahitabo pananglitag mag-work from home palitag mag-work from home kasamang Nestor ang sit-up sa to pa walay mahitabo nga hearing walay dili mapadayon gusto ba nila nga dili ipadayon ang hearing sa Blue Ribbon Committee sa kay Tano Black ngano mga ilahaman nga atulan ni ko anon kay duda mga tao anil
Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay reklamong kriminal o administratibo batok ni Executive Secretary Ralph Ricto o ni ex or ni kanhi Philippine the President o CEO Emmanuel Ledesma Jr. kabahin sa pagkuha o pagbalhin sa kwarta nga pondo gikan sa PhilHealth ingon ngadto sa National Treasury gibasura sa Ombudsman. Straight to the point. Wa na gyud tay kuan ani, wa na gyud tay paglaom ani kasamang Nestor nga kaning ni ang masilutan ning ni ang nangaw kaos kwartas PhilHealth. Wa na gyud tay paglaom ani kasamang Nestor. Sunan kakadto si Ralph Ricto, si Ralph Ricto, si kanang naang Emmanuel Ledesma, sila ang pasakaag kaso kay kahinumdo mo sa pundos PhilHealth nga binilyon, kahinumdo mo sa 60 billion nga kwarta pundo na sa PhilHealth. Kanang pundo mga sukindig paminaw sa PhilHealth gikan nato nga mga nagpatulo og singot para lang nga makahatag tas PhilHealth. Kita nga mga mamumuo, kita mga naminaw karon kadto nag-contribute sa PhilHealth ato katong pundo kasamang Nestor gikuha aning mga bawhag dagko. Ikuha dito, gibalhin dito sa National Treasury. O nya, katong kwartaha, murag na-apil tos mga malita-malita ay. Agihurot sa mga buaya. O niya, niingon ng Ombudsman at niingon ng Supreme Court atong ibalik din niyo na. Amot o gibalik ba? So karon dunay ni pasakag kaso, batok ni Ralph Ricto og ni Ledesma mga sukindig paminaw. Kay sila man at siya may president niadtong panahon na siya may president sa PhilHealth o siya may CEO chief executive sa PhilHealth karon ang ombudsman ang maong kaso ang maong reklamo bato kanila gibasura apil man tingali Remulia ani nga kinsa may patubagon ato di ay kinsa may patubagon pagkadako sa kwarta sa 60 bilyones. Pagkadako sa kwarta gikas pilit kwartas mga tao inyo pag yung ipahimuslan. Imbis inyong dungagan ang kwarta sa mga tao para nga ang tanan nga mga nanginahanglan nga mga pasyente nga dili hatagan tanan og tambal imbis matagaan inyo pang gikuhaan. Unya karon sa kagkaso kasamang Nestor wa gibasura. Mangawat ka diya sa na makawatan das tindahan. Mangawat lang diya kasamang Nestor, mungaan, mangawat itlog, mangawat og gatas, preso mga dayo. Kani hinungdan na dagko kay binilyon ang pangkawat. Wa man di mo preso. So pundo to sa PhilHealth. Katong pundo sa PhilHealth ila to nga gikuha. Gibalhin mga sukindig paminaw kuno ang term nila gibalhin ra. Ang ilang termino gibalhin pero klaro man kay na kwarta gunas katawhan. Sa inyong pagkuwas kwartas katawhan nananghid ba mo sa mga tao? Nananghid mo sa mga tao or wa? Kay kanang wala pagpananghid sa butang nga dili imo kawat kana kasamang Nestor. Straight to the point. Pasti lang mga unggoy nag Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.